Hello guys. Kakaron guys ni atas panimalay ni Marites Bag-o og si Buritoy Polsiano. Say ngani tinora ni mo Brad? Kulot. Ha? Kulot. Tarong. Mo ni asaw sa mong igagaw guys. Ani motor ta sa iyahang palas guys, atong tan-awon ug sa atong makita ning dapita. Dugay na ko makaanhi ning ilahang panimalay guys, sa una gamay pa man iyang balay. Pagkakaron guys, nahimo ng mansyon. Mansyon gyud. Kini guys, tungod sa pagpaningkamot nila guys, nahimo na ning mansyon. Ug daghan pud silang mga hiniktan ani guys, oh. Atong makita. Way mailiw ani guys, nay lubi, nay manok. Mga nugbo pag ilang lubi, oh. Dwarf. Tagpila pong tuig ni. Ha? Unom ka tuig. Ano magbagyo na? Bunga. Ano? Suwi. Mo ni tag 5 tuig na. Arito sa mga tanaman guys, mutanaw ta sa iyang mga tanom. Nindot kay iyang kuan, iyang lawn oh. Subo lamang guys kay paganin ako din hiwa man diri si Ma'am Marites. Tuna ko gilakaw guys. Sili. Wow. Ibu jud ngani guys, oh. Wa may good news ako ah. Ako mga tanong guys kay mga baratohon man. Wow, dako na iyang kuan. Mabuwak dai ni siya, oh. Kani pun guys, oh. Singan ani guys, oh. Kadto po guys, may akong gikahibudngan ba guys, kadto ba sa tuos layo guys. Kisa may nakailaan ng tanuma guys, oh. Karon pa mo kita ng tanuma eh. Hane goy nga ng tanuma buritoy? Kana ba? Hoy. Fortune plant na. Kay gabi ira man muhumot.
Wa pa na jug bahil sa ako ang igagaw guys oh. Art!